Ano ba kabaklay tol? Asa na ba? Ano ba? Kubog lang muna ba? Nakubog. Saya suka. Ay, nah. Tigas ko po. Hop. Kulati ko dia. Guruan ni mong kungpo na makasagang ini akong sundang. Jok. Anak ba? Ini simbol sa among kagahapon sa mga asawa. Nagiging pag-asa ni. Tapuso na ako ang tanan. Cuk. Saka. Kuni ang imong konsensya. Matay ang makambak ka diya nga magkagwapa at imong asawa. Pagkay anak ko, kadagko pinaway buot. Lagi ba? Naog na ko kisayang akong tanduay. Naog na ko. Nag-shot ako. Papatul ba may basil tulog na po ito punuan lubi mahulugan na itong lubi ano bahala ka din dulak mo dili hindi na ito ba ito ba kay Luoy Papa hindi lagi ko kay magdula kung Julin kay ka-practice ko wala uli muna ang tadula uli Papa patulog balay asa man siya pangunday pa dito bitdunggan ako itingog dito kung atun ka Papa ta pahamak kay kasubo atun Papa Luoy man Papa gingan kay sa dulag Julin na Buoy man Papa, sagdan. Bukat ito sa Papa ito kay. Sige lang, ato lang buyuron. Sige na ito madaog. Kapul, kay kani. Saka! Papa na ako buloy mo. Buloy mo dito buloy. Imo mo na yung nilig ba ya? Kaya di ko na siya babaan mo kulitan liwas yung pinambuhi. Kung atong bulagan mama anong nga mo na dyan sa lubi maluoy kay Papa ba? Saan mo ako ni? Luoy nga luhod ato lang ang sahon nadang pinigitlog sige lang kaya sige lang ato kay mga anak kong pagkagitlog di kaagi ba? Di kaagi batig na akong tatay masa nga di kaagi o dili? Di na lagi kaagi ba?